Pahinumdom alang sa tanan nga nagsangyaw sa pulong sa Dios, sa tanan nga magwawali, kinahanglan nga ang atong isangyaw, ang atong iwali, mahitungod gayo diha sa pulong sa Dios. Naka-align gayo diha sa pulong sa Dios. Aron ang Dios daygon gayud sa kanunay. Og sa wala pa nagsangyaw sa pulong sa Dios, gi-encourage ko kamo sa pag-share sa pulong sa Dios, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, tungod kay mao kana ang makapahimuot sa Dios. Atong gamiton ang kusog sa Dios kay gihatag sa matag usa kanato aron daygon gayud ang Dios sa kanunay. Unang Pedro 4 bersikulo 11. Ang magwali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios, ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo kay iya man ang tanang dungog ug gahom hangtod sa kahangturan. Mao na igsuon nga sa atong pagsangyaw sa pulong sa Dios, kinahanglan nga atong isangyaw kadtong mga pulong sa Dios, kadtong naka-align diha sa Dios. Ug kinahanglan nga kadtong nag-alagad sa Dios, mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kaniya. Mao kanang imong kusog karon igsuon, kanang maayo nga panglawas karon nimo igsuon nga gihatag sa Dios kanimo, nga imong gipahimuslan karon, gamita ka na sa pagpasidungog sa Dios. Gamita ka na sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Gamita ka na sa pag-alagad ngadto sa Dios. Aron ang Dios mahimuot sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ayaw hulata igsuon nga kanang kusog nga gihatag sa Dios karon kanimo, maluya na kana. Ayaw hulata igsuon nga mawad-an ka na sa kusog nga iyang gihatag kanimo, diha pa ka moalagad ug mobalik sa Ginoo. Samtang may panahon pa sa imong kinabuhi igsuon, balik na ngadto sa Dios, pagpasidungog na ngadto sa Dios, pag-alagad na ngadto sa Dios, pagsangyaw na sa pulong sa Dios, aron sa kanunay ang Dios mahimuot gayud kanimo. Og atong hinumduman igsuon nga wala kitay laing alagaran, og wala kitay laing pasidunggan, wala kitay laing isangyaw nga mga pulong, kundi ang Dios lang gayud igsuon, tungod kay iya man ang tanang dungog, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Wala nila igsuon kundi ang Dios lang gayud. Amen. God bless sa tanan.